para ni sa mga asawa or bana nga mga yawyawan. Kung gusto ni mong hapsay ang inyuhang pamuyo, paghilom. Ambot gid pod ning uban babae or lalaki nga mga grabe kayawyawan bisag way hinungdan magsigig yawyaw bisag kaya ra niya grabe sugo diri sugo dito unya ang iyang partner kay gikapoy kay gikan sa trabaho magsigig yun og yawyaw dili kahilom ng baba kapoy magyapon nang naa sa balay kay magbantay kag bata manglaba maghugas og plato manglimpyo ana daghan gid kay buhaton pero magsinabtanay na lang gyud mong duha kay kamo ra baya ang mag-uban hantod-hantod magtinabanga ba dili kay magsigi og yaw-yaw kay para magkasinabot mong duha ayaw ipakita sa imong mga anak nga ing anak ka nga pagkatawo grabe kayo yawan bati og batasan kay ma-adapt na nila ug tarong pug ka nga inahan ayaw pud na singgit-singgiti imong anak kung sugoon nimo istorya ag hinay ayaw singgiti kay mabutingol ang imong anak. Ikaw inahan malipay ba kaning anay mong anak? So balik ta sa atong topic nga asawa ug bana, dapat gyud atong palanggaw ng atong mga asawa ug bana. Kung gikapoy siya sabta siya, ipapahulay, iparelax, hiluta ug sakit yang kalawasan kay mo nay kinahanglan niya ang imong pagmahal. Siya gid kay sa paminaw nga higugmaon ka sa imong partner. Maghinugma imong duha kay kana imong kakapoy tanan-tanan basta gilab lang ka sa imong partner. Sus mawala gid ang kakapoy kay gipa-feel man niya. Pero dili nimo ipa-feel gubot gid inyong pamuyo. Isa ra gid ako maingon sa imong bag-uha ang imong pagkayawyawan aron hapsay ang imong kinabuhi nga imong gusto.